So na kita sa bakahan. Nasa background ako sa luyo, pero mga baka oh. Na dito hindi nagi maklaro. Kini mo ning kalsada mo giagian gido. Di na nato maklaro. Turang mga baka. Suman, good ra kaya. Good ra. Pa konsep pa photograph sa siya. Ato na yung photograph kay. So dire naman migikan. Dinhi na po tabalhin ta dire sa kalsada nga kuan agasan ni padong. So chilang mo diha mga bakahins kay pagbalik ra mi diha. Nindot kini suri-suruyan ning ano balag ganang kuan na. Tara. Pags kayo Full goods kay na diha. So din lang ko dagan kay istorya no kay saba ra kay ko ba murag gisabaan ako ko. So kung unsay makita nako ako lang ipakita sa inyo. Mute. Turo. Di madara, di pun madag. Di ko gistorya kay murag lain mo kayo. Tako partner o kalmar kay na diha. Mura gid ni si kanang naagid sa New Zealand gid ba. Pag-spag sila. New Zealand. Mo nang tinuod nga kuan. Kinabuhi oh. Ganahan kag kinabuhi nga malinawon nga sana makatabang pa sa imong health bitaw. So pag-uban mo namo hike. Kaya ram ganinyo gikan suro-suro pa nung ani kampana. Good sir kayo. Oh, bro. Kalmar kay dia. Ano suro-suro ira mi dire. Tanawa oh. Sa ubos oh. Mo ni sa ubos. Matabanan pa sa mga taliksik ba. Ngani ra ko ka simple lang kinabuhi, di ba? Simple ra kayo. Mabuhay lang ka nga malinawon. May samok pa. Para ma-okay gini mo ang mga mental eh. Huwag kay problema mental eh no. So kinahanglan mo aton connect ka sa nature. Kini ang pag-hike ane. Sus dako kini nga tabang pag-hike oh. Ya, samotay nga ni kanindot nga view. Sus, all good sige kayo. So nga nila kasimple, magkita lang kay nga nga view. Hike lang ka nga pila ka oras. Pero mo siguro pag hike ani anton makauli mi mga 3 to 4 hours makauli mi. So mo na ang katapusan nga ko ano kalsada niya dito. So pabalik na mi. Di na ko makaya mag-video nga way istorya kay saba gani ako ba god basta maka-video na ko nya. Samot na nga ni kanindot nga view na magpag-spag isus ignorante kay tao eh. Nindot kayo.